Pipila ka disgrasya sa daning si Manaha sa dakbayan sa Talisay, naglambigit og mga truck. Usa ni ini nalimbuwad sa Bukirang Barangay. Ang report ni Femari Dumabo. Niadtong weekend lang, duha ka mga truck ug usa ka pick-up ang nagkarambula. Gingong wa mosubay sa saktong distansya ang mga truck. Nahitabo ang aksidente dihang kalit lang mihunong ang pick-up kay may kalit lang milabay. Tungod diini sunod-sunod nga nibangga ang duha ka mga truck nga nagsunod. Hapit usab maligsan ang driver ning motorsiklo sa truck sa pagtuo nga usa kanila ang mo-giveaway. Gahapon sa hapon nalimbuwad sa Campo 5 ang truck nga may karga nga padung-unta sa Talisay City proper. Gingong wa na mopaak ang brake sa truck. Pag wagtang sa iyang brake, iya na lang ning gipidpid nga to skillet bungtod kay nahadlok siyang muliko nga to suwa kay pangpangman. Oh, so didto siya na midpid sa kilid, apan pagpidpid niya nga to sa kilid, posibleng nakaagi ni og bundo. Pag agi sa bundo, mao to nga natuwad. Kasagaran is kining gitawag na to og human error, no? Kay tungod sa nagkaanam na kadaghan gid kayo nga to mga sakyanan, abli na po na nga itong klase. So muna hinungdan nga mahitabo gyud, no, ang maong disgrasya. Nagpasad ang karga sa daan nga nagabian ang clearing operation. Hinunluwas ra ang mga sakay sa truck. Apan ni ay tambag ni tumulak sa mga tag-iya og operators sa mga truck. Sa ato ang mga operators, ini mao mga dump trucks, no, o kining mga trucks, delivery trucks, etc. Ato siguro silang pahinumduman nga gawas nga i-check ang ilang sakyanan, mas maayo siguro nga dunay himuon nga kining seminar or panag-istorya tali sa mga drivers pagpahinumdum nila paglikay sa disgrasya. Samtang na-issuehan og citation ticket ang driver sa truck nga nagkarga sa ginalon nga used oil human miawas ug nagpasa sa Cebu South Coastal Road. Daling gibutangan sa mga sakop sa City Toda ug mga ginabas ang daan nga nabasa sa used oil aron way maslide ug madisgrasya nga mga motorista. Oba ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.